Ice cream vendor human nabanggaan og tricycle dihang naninda sa General Santos City. Ani ang detalye? Maayong pagkabalintong nining ice cream cart human mabanggaan sa nagsunod nga tricycle sa barangay San Isidro, General Santos City pasado alas 3 sa hapon adlong Biyernes. Gumikan sa impact, nagkatag ang mga baligya nga ice cream cone gikan sa nabuak niini nga stante. Atol sa hitabo, samdan sa kamot ang 23 anyos nga ice cream vendor. Sanglit ang kamot niini nga naghawid sa handle sa moong ginatuklod nga cart ang unang nabangga sa 36 anyos nga tricycle driver. Tanaw ko marag kusog ang daga niya, wa niya nakita guro. Sumala sa tricycle driver nga nakabangga. Samtang gilatas niini ang kadalanan kung asa ana sa unahan ang maong ice cream vendor, duna kunoy mga sakyanan nga kusog nga nangagi. Apan gilikayan niya kini hangtod nga naigo siya sa maong ice cream vendor nga kalit daw mihunong. Ay namag ko siya sugat na sakyanan. Siyempre, naman dire. Di naman po nasulti nito ang ibang sakyanan magpagilid kaayo. Niya kay naghunong mo siya din, naglingi siya digto. Nalikayan ba na ko siya pero ano gay siya sa side seat din ako siya. Mukabat sa 3,000 pesos ang danyo sa mong ice cream cart. Gilayon sab gitagad sa barangay ang nasamdan nga biktima aron mapatambalan. Samtang padayon ang koordinasyon niini sa PNP alang sa pag-areglo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.